ayaw o kaguol, tulo lang luha pero walay surindiray, dapat tang mahupay because through the pruning sa atong kinabuhi, kining atong mga pains and struggles, the Lord is preparing us for something better ahead. So atong iampo, Lord, help me to hold on to you no matter what. Because through the prunings nga akong masinati with you, Lord, diha di ay ko mas mature sa akong pagtuo, mamungagdaghan ang akong pagsalig diha nimo aron inig-abot sa uban pang mga problema, because I know daghan pang moabot, dili nako basta-basta maunsa, because I am never the same again. I am stronger and deeper in faith than before. That is the fruit of pruning. So I hope we will take pruning in our lives positively. Positive ka about pruning sa atong kinabuhi. Amen.